Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahupungan sa tanang kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan aron maghatod kaninyo sa atong mga pagmamalandong bahin sa ato ang mga pagbasa sa diha sa atong ebanghelyo karong adlaw nining adlaw. Ngaigsuon ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Agosto 15 sa tuig 2025. Karong adlaw usa kini kadako nga kasaulugan o dako nga adlaw diha sa at kinabuhi sa simbahan. Sanglit ning adlaw nga Biyernes, Agosto 15, ato makarong gisaulog ang solemnidad nga pagpasaka sa atong mahal nga inahan didto sa langit. Again, today the whole church celebrates the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. Gamay lang nga pagpaklaro nga ang atong gigamit kay pagpasaka dili ang pagsaka, tungod kay lahi man ang pagsaka meaning it is according to one's will and power, pero ang pagpasaka according to other will and to the power of the other. Sa case atong mahal nga nahan nga si Birhen Maria, siya gipasaka pinaagi diha sa gahom ug kini usab kabubuton man sa tuang langit nun nga amahan. Ang pagsaka ni Jesus dito sa langit, well, it is because of His own power. Pero kang Mama Mary, nga atong gisaulog karong adlaw, siya gipasaka pinaagi sa kabubuton o gahom sa Dios didto sa langit. Ug kini siya nga solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary, usa ni siya ka dako nga kasaulugan sa simbahan ug kini usab nga Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven, usa ni siya ka dogma, Marian dogma, usa ni siya sa mga Marian dogmas diin mao kini ang mga pagtulun-an nga gipadayag sa Ginoo dinhi sa tua pinaagi sa pag-unfold sa history, ug kini usab siya sanglit dogma man siya, usa ni siya ka divinely revealed truths. Mao na nga kitang tanan kinahanglan gayud nga mutuo niini. Mutuo ta niini, wala nagpasabot nga kani siya nga wala na gid tay kanabi taong wala tay freedom nga mutuo, pero in our when we believe in this dogma, we exercise our own freedom, because freedom is not doing what we want, but doing what we ought to do. And what we ought to do is to believe this divinely revealed truth that Mary was assumed body and soul into heaven. O kini nga dogma, kini siya was solemnly defined by Pope Pius XII niadtong November 1, 1950. Diya sa usa ka Apostolic Constitution nga ang title mao ang Munificentissimus Deus. Again, kani siya nga dogma was solemnly defined by Pope Pius XII niadtong November 1, 1950 diya sa usa ka dokumento, ang Apostolic Constitution, ang titulo Munificentissimus Deus, nga ang iyang translation sa English is the most bountiful God. So niining maong dokumento, si Pope Pius XII solemnly defined this Marian dogma that Mary did not suffer death, but Mary, body and soul, was assumed into heaven because it is the will of God for her. Nindot kini mga igsoon ko ni Kristo nga pamalandungan usab nato no, deserta mo adto sa atong ebanghelyo nga kaning pagpasaka kang Maria ngadto sa langit. Usa ni siya ka kanayo taong nindot kayo nga ehemplo o nindot kayo nga panghitabo nga ngay po natong pamalandungan diya sa atong kinabuhi. Kana bang susama kang Maria kay sa kinabuhi man gud ni Maria sa diya sa bata pa siya gani she was immaculately conceived man no sa iyang mama nga si Ana, yang iyang papa usab mao si Joaquin,
Tungod kay kini plano na kini sa Ginoo. O kini siya wala lang napabiling nga plano sa Ginoo. Kay si Maria usab, diya sa iyang kinabuhi, iya po ni nga paningkamutan. Naningkamot pud si Maria, nagbuhat siya sa maayo, nagbuhat siya sa kabubuton sa Ginoo. Ang tibuok niyang kinabuhi usa ka pagpadayag na siya nangandoy nga makikuban sa Ginoo. Ang pagsulti niya og yes, fiat voluntas tua. Matuman ta dinhi kanako sumala sa imong pulong ngadto kang Anghel Gabriel nga nagpakita kaniyang mahimo sang inhan sa Ginoo. Usa ka to sa mga daghan kayo nga pagpadayag o ehemplos nga diin si Maria nangandoy gid siya nga mahiuban sa Ginoo. Sangit ang tibok niyang kinabuhi usa man kini ka pagtuman diha sa kabuton sa Ginoo. So kung kana atong pamalandungan usab mga igsuon, well makaingon pud ta nga kita pong tanan di ay kana bitawng ibayaw pud ta ang atong mga kalag kung matay ta nining kalibutan na ang atong madunot na ang ato ang lawas pero ang atong kalag ibayaw kini sa Dios ngadto sa langit. Kung makita sa Dios, kita usab naning kamot niini. Muna nga last Sunday sa akong homily, akong usa sa mga pangutana nga ako ang gisulti sa mga tawo nga mao nga sa ato mga pagpangandoy ba sa kinabuhi nakantag mga pangandoy pero nangandoy bapud ta nga kita mahiuban sa Dios dito sa langit. Kay basin biya og kini bitaw nga pinakaimportanteng butang murag last of the list or wala gid sa listahan sa atong mga pangandoy. So again, ang kinabuhi na Maria, she was assumed by God into heaven. First, because of God's power. Second, because of God's will. And the third, because Mary also cooperated in the will of God. Naningkamot man pud siya, nagbuhat siya sa kabuton sa Ginoo. And because of that, God favors him. Nga itong mabasa niya sa Ebanghelyo. Again, mga igsoon ko ni Kristo, Agosto 15, mao ang Assumption of Mary into Heaven. Solemnly defined by Pope Pius XII, niadtong November 1, 1950, diya sa dokumento Munificentissimus Deus. Kakong sa English pa, the most bountiful God. Ug nining adlaw nga Biyernes ako di usab nga congratulations no sa Diocese sa Pagadian ug sa Diocese sa Ipil. Sanglit sila after pipila ka mga bulan sa Pagadian, 1 year kapin. Unya sa Diocese of Ipil, 2 years po sila naghulat nga wala obispo. Nanagid sila obispo. Tungod kay niadtong niaging Agosto 13, 2025, giordinahan man o gi-installed isip obispo sa Pagadian si Bishop Ronald Anthony Timoner. Unya dito usab sa Ipil, gi-install nito August 14 ang ilang bag-o nga obispo si Bishop Glenn Corsiga. Unya sa mao nga mga kaliyukan digtumi uban mi ni Archbishop tungod kay nakigduyog pud mi sa lokal nga simbahan sa Ipil sila sa ilang dakong kalipay o usab sa lokal nga simbahan sa Pagadian usab diya silang dakong kalipay. Kay si Bishop Ronald Anthony Timoner pamon siyang answered prayers siya sa Diocese of Pagadian nga nag-ampo o kita usab ginaapil man ganin nato sa itong mga pag-ampo nga unta ang Pagadian na nauntay bag-ong obispo mo na nga si Bishop Ronald Anthony Timoner. Answered prayers siya sa Ginoo. Ug usab sa Diocese of Ipil si Bishop Glenn Corsiga usab pod siya ka answered prayer sa Ginoo, gikan sa Ginoo ngadto sa mga panglipo sa katawhan. Busa Bishop Ronald Anthony Timoner ug sa Diocese of Pagadian, congratulations. O sa Diocese of Ipil, congratulations diya sa inyo ang bag-o nga obispo, si Most Reverend Glenn Corsiga. Nindot kayo ang namalandong ko ba sa mga episcopal motto sa duha, si Bishop Ronald Anthony Timoner o si Bishop Glenn Corsiga. Tungod kay kang Bishop Ronald Anthony Timoner of Pagadian, ang iyang motto kay Rise and Walk, Surge et Ambula, Rise, tindog ug lakaw. Ug kang Bishop Glenn Corsiga mao ang amare et servire, to love and to serve. Kanya kung imo ang kanabitawng sumpayon ang duha, well, rise and walk for what? In order to serve and to love. Tindog ug lakaw aron nga ikaw mohigugma ug
mag-alagad. Kung ato ko ni i-connect sa kinabuhi ni Maria, Assumption of Mary man karong adlaw, nga nausab si Maria ang tibok niyang kinabuhi mao gid ang paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Dili lang sa Ginoo, apan usab sa sigatawo. Sa dihang naburos si Isabel, ning adto usab si Maria. Sumo na mga igsoon ko ni Kristo ang ning apil mi sa maong installation and ordination sa bagong obispo sa Pagadian niadto August 13. Nya sa August 14 usab dito usab kami sa cathedral sa Ipil alang sa installation sa ilang bag-o nga ang arsobispo. Ngigsoon ning adlaw nga Biyernes, Assumption of Mary, arita sa itong ebanghelyo nga tungkotloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkakita ni Isabel sa pangmusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, "Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo." Unya mingon si Maria, "Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nainundom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa iyang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kay Isabel ug unya mipauli siya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ang atong ebanghelyo karong adlaw nining Assumption of Mary atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 hangtod sa 56. Kinatong madungog nga si Maria ning bisita ngadto sa gig-agaw nga si Isabel, sanglit si Isabel Burosman. Ug paghuman sa ilang dialogue si Isabel, si Maria ning kanta siya sa iya ang kanta nga mao ang Magnificat. Kas iyang nga iya ang kalag nagadayeg gayud sa Dios. Sanglit ang Dios ning lantaw man sa iyang sulgon nga mapaubsanon o kining sulugoon nga mapaubsanon iyang gigamit aron buntugon ang mga mapahitas-on. Sa to ebanghelyo ba mga igsoon nindot kayo? Tungod kay nindot kayo ang attitude ba ni Isabel? Kay si Isabel iyang gidayeg ang si Maria. Sanglit si Maria ning tuman man si Maria ning tuo nga matuman ang mensahe sa Dios diya kaniya. Bulahan si Maria. Gidayeg ni Isabel si Maria. Kung moadto po ta sa laing ebanghelyo nga diin nagpakita si ang Anghel Gabriel mga previous verses sa atong ebanghelyo karong adlaw, nagpakita ang Anghel Gabriel ngadto kang Maria ug gidayeg siya giingnan sa Hail Mary, full of grace. Bulahan ka Maria, napuno ka sa grasya. God found favor with you. Gikahimutan ka sa Dios. Ang karon si Isabel, ning dahig usab kang Maria. Indot kay mga igsoon ba, kinisya nga si Isabel, ning dahig kang Maria, ug ang anghel nga si Gabriel, giingnan si Maria nga gikahimutan siya sa Dios. Nga sa ato pa mga igsoon, kanabang makapalipay ang presensya ni Maria. Makapalipay, tungod kay siya magud nagbuhat sa kabuton sa Ginoo. O gumikan niya na nga nagbuhat siya sa kabuton sa Ginoo. God found favor with her. Kung ang Ginoo
nahimuot kang Maria, ngano man nga kita usahay dili man. I'm talking about kani ba nga mga igsuon nato sa laing tinuohan nga grabe ang ilang pag-insulto kang Maria, grabe ang ilang pagdaot kang Maria, ang uban gani kay gipang bungkag no, gipang dukduk, gipang maso ang imahen sa itong mahal nga inahan. Kung ang Dios gikahimutan si Maria, nganong sila nga muangkon sila nga sila ang tinuod nga reliyon or muangkon sila nga sila ang tinuod nga mga anak sa Dios nga sila ra may luwas? Kung ang ilang Ginoo nga gituohan found favor with Mary nga diya sa ebanghelyo, nganong sila dili man? Atong dudumon mga igsoon ko ni Kristo sa pagtulon sa simbahan usa ra biya kamatang ang wala nahimuot kang Maria kana mao ang demonyo. Tungod kay dili makadawat ang demonyo nga usa ka binuhat, ubos nga binuhat sama ni Maria, mahimong instrumentos nga makikooperate diha sa kaluwasan sa tao. Pinagi sa pagtubag sa iyang yes, paghatag sa iyang yes, fiat voluntas tua, ngadto sa tuang. Ngadto kang Anghel Gabriel nga si Maria, ning cooperate nga siya mahimo nga inahan sa Ginoo. Again, mga igsoon, God found favor with Mary. And then she was praised by the angel. She was also praised by her cousin Elizabeth. This teaches us nga kita usab motahod kita kang Maria atong higugmaon si Maria kay ang Dios nahigugma kaniya. Ang mga balaan nga mga tawo diha sa Biblia nahigugma usab kang Maria. Ug mao na nga kita ato ba nga gitahod si Maria, ato ba nga kana bitawng higugma si Maria? Kana mga igsoon ko ni Kristo, una nga punto nga atong pamalandungan. Ikaduha nga punto mga igsoon ko ni Kristo nga atong pamalandungan nining adlaw mao gayud nga sa atong kinabuhi nakasinati tag mga panalangin ikan sa Ginoo. Ug sa atong pagdawat nining maong panalangin, makakanta ba pud ba kita sama kang Maria, akong kalag nagadayeg sa Ginoo. Magnificat. Mary acknowledged the blessings of God sa iyang kinabuhi. Ug gumikan nini ang iyang kasing-kasing nagadayeg sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing mapasalamaton sa Ginoo. Kita, kung makadawat kita mga panalangin sa Ginoo, makaako ba pud kita og pagpasalamat o pagpadayeg? Na ako'y na basahan mga pamalandong nga naghatag og ehemplo nga diin usahay wala ang pagpasalamat nga sa panahon pa sa pag-review, padulungay nga mo take sa board exam, grabing pag-ampo sa Ginoo. Kada adlaw magpamisa, mag-ampo gayud sa Ginoo, moadto gayud sa shrine sa Berensakuta, mudagkot nito kandila, mga liupo sa Ginoo. Uban sa pagliya sa atong mahaling inahan, gigisangpit nato mga misamis nga Berensakuta, nga hinaut ihatag hangga sa nga makapasar sa board exam. Human sa paggawas sa result, ning gawas ang result nakapasar. Pero dili sama sa kinaiya ni Maria. Wala nagpasalamat sa Ginoo. Wala ning render sa magnificat akong kalag nagadayeg sa Ginoo. Wala nahimong mapasalamaton sa gihatag sa Ginoo. Kung nga atong kinaiya, dili ta sama kang Maria. Kasi Maria acknowledged sa mga blessings sa Ginoo, unya ang iyang attitude is always gratitude. Mapasalamaton ang iyang kalag ngadto sa Ginoo. Sa ato mga pag-ampo sa kinabuhi, gihatag sa Ginoo ang uban. Tungod dili man gid ihatag sa Ginoo ang tanan. Natong mga pag-ampo, gihatag sa Ginoo. Nahimo putang mapasalamaton. Kumingon ta nga, yes, Father, we are grateful because of the blessings of God, both asked and not asked from Him. Gihatag sa Ginoo kanamo. Mapasalamaton kami. But how can we assess that we are really grateful of the blessings of God? Ma-assess na to kung usa ka tawo mapasalamaton sa mga panalangin sa Ginoo nga gihatag kaniya sa kinabuhi. Kung siya manggihatagon. Ano man, Mary, remember Mary, gives herself to God through her cooperation sa plan of salvation. Sa ato pa ang tao din nga papasalamaton, manggihatagon.
kung siya mapasalamaton sama ni Maria, nahimo siyang mapasalamaton sa tanang panalangin nga gihatag sa Ginoo. O gumikan niya anak, nahimo siyang manggihatagon. And the best na gihatag niyang kagalingon, cooperating fully sa plano sa Ginoo. Kita mga igsoon mapasalamaton bata? Kana makita kung kita manggihatagon. Kaya ang tao nga mapasalamaton, manggihatagon. Like Mary, she sang her Magnificat, expressing her gratitude to God for looking down upon her with mercy. Ug gumikan ni ana mga igsoon kini nakita ni Maria. And because of that, Mary, nahimo siya manggihatagon. Yang gihatag ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kung kita manggihatagon, kung kita mapasalamaton sa mga panalangin sa Ginoo, then we are also generous. Because grateful persons are generous. Ng igsuon, di nila kukutob sa pagmamalandong karong adlaw. Dining adlaw nga Biyernes, August 15, Solemnity of the Assumption of Mary. Hinaw nga kinitong ipamalandong nga itong paningkamutan nga puyan di asa itong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang taong naning kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy, kagitanom daplin sa sapa, kansang dahon niligayn malaya. Tiempo sa ting bunga, siya muhatag og mamaayo og daghang mga bunga. Ngigsun ugman usab, makita magkatapok, mamalandong, nini ato ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kanginan, ang DXTD, aron nga itong pamalandungan, ang kasaulugan sa adlaw, o usab mamalandong kita diha sa Ebanghelyo sa matag adlaw. Salamat kayo sa tanan nga ning duyog, ning ambit, o ning sunod sa tuang tulumanon sa matag adlaw ang pamalandong. Hinaut unta nga ato ning ipadayon, kaya ang mga butang nga maayo ipadayon aron kita kahimutan sa Ginoo. Ug aron nga sa katapusan sa tuang pagpadayon sa mga butang nga maayo, nga kita kahimutan sa Ginoo, kita usab ang atong kalag, bayawon usab didto sa langit. Igsunuban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kota. Ang Diyos unta, magapanalangin kaninyo kanunay, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.